Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sana napunta mga higala nining tatong tulumanon sa kahanginan C&A Catechesis on Air og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Miyerkules, pizza 12 na kini manghigala sa bulan sa Pebrero. Nahala no, di na madugay pagka ugma ug mga sunod adlaw pizza 13 na, dayon pagka 14 Happy Valentine's Day na. No? So, kamusta na noon? Alang sa mga managhigugmaay, advance advance Happy Valentine's. So, alang na itong mga higugmaay. Alang na itong mga nanag-away. Pag-uli na mo sa mga kaubuton kay Valentine's Day na. Ayan, no? O gingamano sabak ko ng timbayaon o congratulations no dito sa may kalagkalag mga higala dito sa Ayungon, 22 ka mga couples no kanang mga magtiayon nga among nga mudawat sa sakramento sa kasal no. Apil na sa amo ang programa sa mass wedding diri sa atua sa Ayungon no, sa kalagkalag 22 mga higala no, mga walay mga kasal nga mga magtiayon, dagko na kay mga anak kurabuyag no. Nahala no, may muto na kanatong tanan ang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas niining kamuntuhon, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay sakit sa tiyan, walay problema sa kuto-kuto, walay arthritis, pero naginhawa pa. Ang importante na ginhawa pa. Muna gitawag sa drama sa una nga ginhawa delphin. Ayan. Bueno, mga higala, may muto na kanatong tanan arin na ta higala sa ato ang kining Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karong mga higala, karong adlaw, sigon diri sa atong listahan Pebrero 12. Sigon diri sa atong listahan mga higala kagahapon si kuan man to, San Gregorio II. Karon pizza 12 ang ato karon nga santo, igon diri sa ato nga listahan, wala diri sa pikas, arita sa pikas mahigala no, arita sa laing listahan. February 12 no, February 12. Okay, ang ato nga santo karon sigon diri sa ato nga list of voters. Si Saint Buonfelio Monaldo no, si Saint Buonfelio, ang spelling anyway higala Buonfiglo Monaldo o Moraldo ba ni o Monaldo, murag Moraldo na higala Moraldo no, nyo sa kini siya ka hermit no, usa kini siya ka hermit, usa ka ermitanyo, nya joined the servants of Mary, nya ordained priest, ay pare pagyudayan siya, nya established houses and many mission, nya canonized by Pope Leo XIII. Ayan no, si Saint Buonfiglio Monaldo. Oh, yan no. So karong adlaw higala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Buonfiglio Monaldo. Ala no, may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa Panlawas. Ayan no. Nahala rita manghigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan niining kamudtuhon. Okay. Sigon diri sa ato ang listahan, ang ato the church petition for 25 years no, ang simbahan sa Palawan nagpetisyon sila nga kinilaging moratoryo manghigala no, nga hunungo na kinibitang gitawag nato og pangmina no, pangmina, dili minatay, dili no, a church-led petition calling for a 25 years mining moratorium in Palawan Island has received more than 100,000 signatures in just 2 months. On Tuesday, the Palawan Ecumenical Fellowship or PAF, a coalition of 10 Christian churches, submitted more than 1,000 additional signatures to Bishop
Socrates Missiona of Puerto Princesa. The signatures were handed over by Bishop Fernando Quintans, no, of the Iglesia Filipina Independiente to support the campaign to protect the island's environment. Ayan, no, sa ato pa naningkamot yun in town ang simbahan dito sa Palawan nga maprotektahan, no, ang ilahang kinaiyahan, no, pinaagi sa usa ka petisyon nga ni kuana ni abot na og 100,000 ka mga petitioners. Bason po lang akong higala kung paminahon sa gobyerno kay kining Palawan mga higala daghan kay nagdihagkuan kanang kalasangan o niya ug minahon na mapahak ganang kalasangan na wa gitay mahimo ana, no. Balita manghigala gikan sa Vatican, indigenous people have right to preserve cultural identity. Mao kini ang gitudlo usab sa atong talahurong Santo Papa didto sa Roma, no, nga ang mga netibo adunay katungod sa panalipod o pagbaton sa ilahang katungod isip mga kining gitawag natong indigenous people. No, Pope Francis sends a message to participants in a UN meeting on indigenous peoples and stresses their right to preserve their cultures, identity, and the natural resources to which they are closely linked. Ayan, no? Sa ato pa naningkamot gyud ang atong talahuron nga Santo Papa nga mapanalipdan gyud in town ang mga katutubo aron nga mapabili nila ang ilahang kulturanhon nga kahimtang. Ala, no, may maugad to mahigala mga balitang simbahan ni ining kabuntuhon ug padayon kita sa ato ang mga kalihukan. Bino ako ato dahil nga timbayaon og happy fiesta mahigala, no, ang tagat kuwasay Paris sa Tambo, no, kay kama na Lords man na, no, Lords man na. Ang ilahan yung barangay pizza 12 pa ugma pa, no, adili pizza kagahapon dai no gisaulog sa Barangay Tambo ang ilahang piyesta. Pizza 11 man ang piyesta gyud. Pero karong adlaw mao ang pagsaulog pizza 12, mao ang pagsaulog sa barangay. Medyo wala magdungan mga higala, pero okay ra na, wala ra na problema. Ang importante nga may ratag lawas. Ang importante nga may ratag lawas mga higala, no. Hala, no, may muto na kanatong tanan, ari na ta mga higala sa atong katikisem, mga pangutana. Usa ba'y pangutana, Padre? Unang pangutana. Pader. Father, pwede na ba nga sa ulugon ang piyesta sa dili takdag panahon? Pwede na siya. Depende na sa kanang. Doon na manggoy kuan. Doon na manggoy kanang gitawag na to mga circumstances na dili gyud nato pamapugngan. For example, kanang provided nga kanang mga valid reason, availability or priest for the fiesta mass, and then right season, no, kana bitang panahon sting init kay lain biya pug kaya mo pista tag pangulan ang atong mga kalihukan medyo adunay gitawag na tug limited kay ang atong mga lihok tungod kay gaulan, mas mayo gyud nga nindot kay ang panahon, no, na doon naman giuban nga dili valid ba ang rason nga no nga ingon ni ana. Pero again, ang simbahan ang simbahan na lang may adjust pareho sa netabo dito sa kining Tambo nga ang pista gyud pizza 11 pero ang lungsod ang barangay nagsaulog pizza 12. Okay ra na, wala ra na problema, dili ra na nato sa muko na total. Ang importante may ratag lawas wala na diha, no. Mura gina diha. Ang importante may ratag lawas. Okay, naala, no, padayon ta manghigala sa ato nga mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Binoari kita mga higala sa unsa na to, nawala na noon to ako. Ano da mahigala, no. Nawala na hinoon. Okay, ara. Ari na ta sa laing pangutana mahigala. Nganong bata bunyaga naman sa Katoliko? Simbahan di ba maayo nga sila ang palhukmon kung magpabunyag ba sila sa dili? Ay hukman ang mga bata ka wala pa man ay buot. Pahukmon naman yan na sila magpakumpirma ba sila sa dili kung dako na sila, no? Pero samtang mga bata pa kita mi mohukom pareho gud sa bata nato nga kanang atong pa-immunize kita magbuot sa bata kung unsay maayo alang sa atong bata
Mao atong buhaton, dili na to sila pa desisyonon kay pananglitan. Imong bata di ganahang mo eskwela, pag-abot og city ang edad, moingon ang bata nga ama, ako mo decide. Di ko ganahang mo eskwela. Di ron mahimo dong. Kami may mo decide kay kulang pa man ka sa pamuot. Dili pa man na pwede. Kaya ang naandan god sa Biblia, ang gikuha ag base sa pipila, kini manggong ang ato ang Ginoong Hesukristo gibunyagan siya nga dako na siya. Mana nga musunod ko lagi kay musunod ko ta man dako po ta magpabunyag. Mo man ay problema kay mo mailaha lagi pero ang ato dili man ta makasunod ato kay si Kristo ang nagbunyag niya ang yara man pong iagaw niya magulang raman ang yang igagaw niya og 3 ka bulan. So muna nga bunyagan jud siya. Kanang pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo bata pa man tong iyahang kuan. Bata pa man tong iyahang mubunyag niya si San Juan Bautista yang igagaw. So dili sa pwedeng bunyagan og dagko. Pero pag-abot sa panahon nga ang mga apostoles na bunyag na sila tanan, no? Wala na nakuha ing basi. Kay wala man na maapil sa important sa matter and form ang kuan ang bulunyagan, ang pagbunyag, ang matter, ang pagbunyag o ang matter mao ang tubig o ang form mao ang kuan kanang mga pulo nga gilitok sa pari. No? Klaro? So dili na ta magingon nga mga bata pa atong pahukmon kay daghang kaayo ang mga butang alang sa bata nga mismong kitang dagko mo desisyon. No? Klaro ba? Panalitan ato silang kung unsay ato ang immunize ba nato sila o dili. Kita na mahukom ana sintang gamay pa sila. Mo eskwela ba sila sa dili? Kita na mahukom ana ang ato nga ato rang giyahan. No, mga laing relihiyon ug mao po ilahang ganahan, wa tay mapugong wala tay mahimo ana kay mo mailahang ganahan nga dagko na sila bunyagan. Pero kita daggag may patungod sa daghang kay mga rason. Unang-una wala mas maayo nga ang bata magtubo nga nakaila na kang Kristo ug nagsunod na kang Kristo ug nahimo ng membro sa Katolikong simbahan. Okay. Klaro, another question. Paday pila man gyud edad nga bunyagan ang bata? A few weeks after the child's birth. Kung masakiton, pabunyagan gyudayon. Kung himalatyon, bisan kinsa pwede nang bunyagan. Unya basta Trinitarian formula lang, no? Formula lang, no? Nganong kurusan man gyud reminds us of what Jesus has done for us. It is a sign of His love. Ayan, no? Ang pagpanguros a sign sa gugma sa Ginoo diri kanato. Okay, another question. Inig abot sa karo padala mag-inilugay dayon ang mga tao niya mag-ilog sa bulak. Of course dili lang ginat. Of course ila sa dang katungod pero dili nato po dali nato sila dasigon kay mas maayo nga dili mag-ilog. Okay, bisag unsang butang nga mag-inilugay delikado kay simbakubag mga ipit hinuon ta, no? So depende na sa mga nagdumala sa kanang ginawa nato procession marshals kung usaon nila nga ang uban dili ra pa ilogon, palinyahon lang. Unya itunon lang mas maayo, no? Kay ngano man daghan ba kay mga testimonya pod nga ang mga bulak nga gihala diha sa karo makahatag og kanang gitawag pod nato bag mga gitawag na kaayuhan tungod sa atong pagtuo. May mahimo man siyang sacramentals ngano man kay makahatag mapud og kaayuhan at palayos ana mga mananagat nga ilahag yung butangan o bulak nga gikan sa karo ang ilahang panagat makakuha man pod, no? So muna, no, nga dako pug gyapon ikatabang ang ilahang pagtuo, no? Klaro? Okay, another question. Father, mamista mi nga dili mo simba, pwede ra ba na? Simba pod mo, oy matiyaw po ng mamista nga dili mo simba. Bisag ug panlitag wala nay misa, bisag managkot na malamang mo sulod og simbahan unya magpasalamat kay ang fiesta ba siya is a religious celebration. So it should be celebrated religiously. No? Manalamang po ng tao makasulod mong simbahan mati po ng mudrikta ra po mong pangumbirayaw po. Hapit gyud kung mas maayo nga mohapit gyud og simbahan. Labi na katong mga manispiras. Mudrikta ra pamauli din na gani mahapit og simbahan. Kung mahimo kung manispiras mo lahos usa mo simbahan. Pag-abot sa simbahan, hala panagkot dito. Dayon paghuman, kung naay misa simba, kung wala, managkot ra, mag-ampo ra pasalamat sa patron, ana no?
Klaro, unya panagot gyud. Lain ka sa mamista nga dili mo nagtug simbahan, adto kita simbahan ha. Hapit gyud ta kung bisperas ta mo adto, kanang bisperas na ginas mga alas 5, alas 4 mga bisperas na kisugod naman ang naman ang mga paklay no, naman ang mga dinuguan, ang mga kinupusan. Pero sa dili pa mo adto sa balay, adto sa simbahan, manangkot dito ha. Klaro, kay pilgrimage baya ng fiesta, religious celebration. So kay celebration man, apil-apil kita. No, klaro? Anhala din lang ako kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverend Padre Don Double. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.